Sa Maria Clara at Ibarra karong gabi, nasuko si Clyde dihang gisultian sa sulgoon sa simbahan nga nakaiskapo si Crispin ug ang Guardia Sibil padung na aron aristuhon si Basilio. Nitago sila si Ibarra ug Basilio apan nakuratan si Ibarra dihang gigukod na ang bata sa mga Guardia Sibil. Nakita nilang Clyde ug sisa si Basilio ug ila kining gitaguan sa naggukod kaniya. Napabiya ni Clyde ang mga Guardia Sibil ug mipasalamat sila si Sisa ug Basilio kaniya. Apan subli na usab nga mawa si Basilio ug gigukod si Sisa sa mga Guardia Sibil bisan pa sa pagpatunga ni Clyde. Unya mipakita si Mr. Torres ug nangutana kan Clyde kung kaya ba tinuod niyang mausab ang tibok nga istorya sa nobela. Samtang sa Startup PH, nakuyapan si Danny gumikan sa sobrang pressure. Apan giluwas siya ni Tristan ug gipakaon aron dunay kusog panahon sa ilang presentation. Nagmalampuson si Danny sa iyang project presentation ug nalipay ang TST Boys. Gani na ngayo og pasaylo si Jefferson nga di pa kagamay ni ini ang kapabilidad ni Danny. Samtang dihang si Ina na ang nagpresent, naka-idea si Arnold nga usahon ang innovations gikan sa kumpanya ni Danny ug sa kumpanya ni Ina aron makita kung mugana bagayod kini. Mga kapuso, ayaw si Tiata ang pagsunod sa mga matulunanong serye matagabi din hilang sa Kapuso Network.